manan. So sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dayan. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Say You'll Never Go. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Dayan. Basin mo maptos ko. Nag-eskwela pa ta. Di lagi, ako'y bala ni mo. Tom. Sige na, di ba si bala ni mo. Tom. Yan na. Kinuo ko. Pila naman ko kaadlaw ni Delayda. Unsaon na lang kung maptos ko. Aron di ka mabalaka, magpalit ko pite. Tom. Oh, saan na yung resulta? Tom. Positive. Mabduskit ko. Diyan. Kinuo ko. Unsaon man ninato. Kabalaka, barugan ta ka. Musulti ko lang magpapabahin na ni. Tom. Ano si Papa? Ang sa umin ako siya sa pagsulti. Naiba ko diligid siya malipay, ani. Pero tinipan kamot ang trabaho sa gawas aron ako maka-eskwela o niya mo niya akong ibaos. Tiyan. Sige, anin lang. Si Mama lang una ni mo ang atong pahibawon ko na. Kinuo ko nimo, oy Dayan. Kano bang wa makamaguna-huna? Ka-eskwela pa intahon ka, anak. Matabangi ko. Nadali ko gusto nga masuko si Papa na ko. Oh, Dayan. Pa? Niya ka? Kanus na lang ka na uli? Hain si Mama ni mo. Ha? Hain siya. Pa? Oh, Elmer? Niya ka? Hayop ka? Oh, Papa. Naibaw ko. Nagbinuang ka na ko. Diin ka man mahibaw. Doon ay mga pictures nga gisend din hinako. Mga pictures nga nagpailas sa imong pagbinuang nako. Oh, Elmer. Gibuhat ko ang tanan para di mo. Wati ka patrabaho Wati ka bawali sa imong mga lingaw-lingaw. Pero nga nung nakahimo ka man, ane. Elmer, dong. Dong, pasaylo ako, dong. Ma, nagbinuang ka ni Papa? Anak, pasaylo ako ninyo. Layas din sa kong panimay. Ugad doon na uban sa mulaki. Elmer. Pa? Nga no, nak. Pa, doon ako isulti ni mo. Unsa mo ka na? Mamabdos ko. Nasaylo ako pa. Nahibaw ko. Naghuwat lang ko nga ikaw mo imusulti na ko. Pa,
grabe yun ang akong kahiubos ninyo. Imong mama nagpinuang ako. Ikaw, nagpamaplusog sa'yo. Pa, Asa mo ko napita nagkuwang ninyo, nak? pa. Pasailuan ko ninyo pero sugod karon. Maninggamot na mong inyo. Mag-iyahay ta. Total, dako na musika na yan. Imong mama, wa na sa amor na ko. O sibot, ipasabot imo pa. Magbuwag-buwag na ta. Pa. Adol na kasamo, aron mamonitor ta ka. Tom, Total, andam sad silang mama nga muatiman mo. oh, Dayan. Higop aning sabaw, ha? Kay kinahanglan kaayo ni Nimo. O, tita. Salamat kaayo. Dayan. Ayog ka bala ka, ha? Nahibaw ko sa imong problema nga giatubang karon. Og dili ko gusto nga maghuna-huna ka nga pasagdan ka na mo. Salamat kayo ninyo, tita. Kung wa pa mo, tingali, wa na ko mahibaw sa akong anging buhaton karon. Noon sa naman ka, Tom? So kada nga naata din sa inyo, imo naman lang kong biya-biyaan. Nagsaligrams ka nila mama ni mo nga naara nga makatiman ako. Kung sa man gusto nimo, permin lang ko ning niasbay. Kasi atiman ako, uy. Tingalig nalimot ka. Nga anak ni mo kong gimapdos. Tiyan, may mo ba? Ilang gulong ta maglalis. Hibawaan pa. May pagwa kumusugot nga may mahitabo na to ato. Tiyan. Mayroong pagbuminaw sa Lex Tiyan, Pino. sorry na good. Gusto na ba? Abi kinakuha naman ko ni mo. Imo na lang kong ingon anion. Uwa, may gid ko malipay ha. Nga namagdos ko. Tungod ani. Nahiubos kayo sa papa na ko. Dayan, sorry na. Please. Paghilak. Di na makaayos sa imong gimabdos. Asam sa ni Tom, uy. Huwag pa man mauli. Ay, paita gining tungan na, uy. Huwag na mag-siya pakialam na ako. Oh, si Marvy ang akong amika. Unsa makituyoan ni niya. Hello, Marvs? Asa karon? Di aras bahay. Nagpaabot ni Tom. Oh, mao ba? Ay, timing kayo. Kaya nakita mi din ron sa bar na kung naimutangan. Ha? Nagbar siya? O, day, uy. Samtang ikaw, nagpaabot niya, siya din nagpalami og maayo. Ha? Left and right ang iyong mga babae din day. O, unsa? Hayop ka! Hayop ka! Sama ka! Naunsa ko? Samtang ikaw piting enjoy sa imong life, ako din pasagdan na lang nimo. Dayan, sorry na ha. Sorry na. Mabalik ko sa amo, Tom. Magbuwag ta. Usa. Tiyan, ayaw ka nagbuhata, please. Ayaw nagbuhata. Isaada ko nimo nga mag-usab na lagi ko. Unya, magunsa man karon. Tambot na uy. Huwag ko makasabot. Si mama, nanay lain. Si papa, nibiya na sad. Huwag ko mahibaw kung mag-unsa ko. Huwag ko'y trabaho. Usaw man ako sa pagbuhay, ani ako umaabot nga anak.
naglibog ko sa kong buhaton. Dayan, husto na. Palabi ka tingalig maunsang bata. Naglibog na gid kaayo ko. Aray. Oh, Aray. Day, ngano ka? Sakit akong tiyan. Ha? Tingalig mga anak na ka. Danan ka sa ospital. Dayan, kumusta? Ikaw. Day, sorry nga. Akong gitawagan dayon si Tom pag-abot nato din ha. Ako man sige pahibaw nga manganak ka na. Ang baby. Asa ang baby? Tuwan na bibi na yan. Wa sa'y kinabuhi nga ligawa sa imong sabakan. Unsa? Suster. Diara ko. Baby na ako. Sorry na yan. Pero wag na nga itong baby. Naibaw ko nga dako ikong kalabutan sa paggawa sa itong anak. Tungod ako, maunagol kag mayo. Please, patagi kong higayon nga mamawi ko nimo. Isaad ako nimo, di na gyud ka pasakitan o pasagdan pa. Mahal kay tika na yan. Tom. How can I make it through the day? Sa pagkakaroon, nakita ginako ang dakong kausapan ni Tom. Sakit lang kayo palandungon nga kinahangan pang mahitabo nga mawa ang among anak una siya makaanggo sa iyong sayo. Gihatagan ako siya og chance kay mahal pa masagid kaayo nako siya. O bisag na nila ang kinabuhi ang akong mama o papa ron. Nagpasalamat na nga sa kong Tom o sa iyong pamilya nga wa gid ko nila pasagdi. O wa gid nila gipa-feel nako nga lahi ko para nila. Dinhin na lang ko, Tob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Dayan nga taga Danau City, Cebu, uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagulahan, Say You'll Never Go. Say Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Ako si Sunshine, 33 anyos, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang panghitabo. Uy, Sunshine, kadugay gud nimong namabdos. Mao lagi maoy. Maon na. Kay gilangay-langay manggod na ninyong butanga. Pila na goy edad nimo? 30 kapi na ka. Ma, tagaan pa kami ani? Oh, naamang gihapoy uban nga ni Mabdos ba? Pagampo lang mo nga ihatag nas Ginoo ninyo. Pait kaayo kung wa mo'y liwat. Ma, wa pa gid day? mapagidong nagpiti ko ganina pero wa man gihapon. Sige lang day. Paabot lang ta. Dito kung ihatag na sa Ginoo na to. Dong. Suway ko na ninyo day nga
Mga dap mo. Ha? Oo, mo ni kasagaran buhaton sa uban nga lisod hatagag anak. Daghan akong nadunggan anak day, nga kun managop ko no bata, unya kaloyan mo sa Ginoo, basig hatagan dayon mo anak. Mao ba, day? Suway lang ko ninyo. Wa bitay mawa. Sige, day. Ako ingnon sa Rayana. Sige, pwede ra. Suwayan na to ang tanang paagi day, mahatagal lang ta. Sige, dong. Kamoy na akong mama o papa. Oh, sugod karon Trixie. Kami ng imong mama o papa. Yay! Thank you, mama. Thank you, papa. You're welcome, Trixie. Unsa day? Magdos na ka? Oo, dong. Nagpiti ko pag ulang positive. Yes! Naara yun tayo atong kagalingong liwat, day. Pasan siya, nang pingig yun ng gimabdos ni mo, ha? Oo, ma. Og kaon, og mga utanon. Pagbantay gid sa imong kanon, ha? Kanang mga healthy foods, para sa healthy ang bata, inigawas niya. Oo, ma. Mayroon ipang labaki, way init. Day, unsa mo ka oy? Ha? Karon mo ka ng laba nga gabi naman. Mas mayroon ni labaki, way init. Dili man kinahanglan mang laba ka, God. Dako ra ba mong tiyan? Ingon bitaw ko nimo nga magpalundre na lang ta. Sus, uy, ano kun kang kwarta kung magpalaundry, uy. Usa pa, madapa man gud nako pang labagod. Ay kabalakan ako. Oh, aray! Stoy! Ha? Ha? Nganong nang labay kag buwak nako, oy! Yabag maning silingan na tong bayot. Hoy, sa'yo problema ni mo. Nganong labay magagbuwak? Hapit yun makakitag away nga kumbana, sa dihang gilabay ko sa among silingan nga bayot ug buwak. Amo siya gipangutana kung nganong nang labay siya. Ug matod niya, tuo-tuo ko no nas katiguangan, nga basta eklipse ko no, unya dunay mabdos, labayan ko og buwak. Unya, Nigawas ka kagabi, edi ay? ma. Ay kaya pagbayain tao ni mo sunshine. Wala ka mahibaw nga eklipse gabi, eh? Wa, unsa day naa? Unsa day naa. Wa ka mahibaw. Bawal mo gawas ang mga mabdos kung doon ay eklipse. Ang uban gani tabunan gyud tibok bay. Ingon man ang mga bintana kay makadaot sa bata nga imong gimabdos kay doon ay eklipse. Unsa ma? Uy, pagampo. Pagampo lang nga normal ra ang bata inigawas. Ma. Karon mo sung kadungog ana uy. Di magi kumutuo ana. Maulagi dong, uy. Ako mansad, di kay kumutuan ng mga tutuos katiguangan. Si mama ramanggod mo ikusog kayo mutuo, ana. Pero, abi na mo dong. Muran na lang hinuon ko kulbaan sa kisulting mama, ay. Yung samde siya. Ingon siya ay mag-ampo lang kuno ta nga normal ra ang bata inikawas. Day, ayaw palabi ko na hunaan na day. May stress ra ka. Ang pingin na lang imong kisabak, okay? Oy, dong. Aray, sakit naman akong tiyan. Ano man eh, manganak naman tingali ko. Dong! Dong! Day? Uy, Day, nganom ka? Dong, manganak naman tingali ko. Sakit naman kay akong tiyan. Mo ba? Dali, dadun ka sa ospital. Gikasubo na ko. Kining, ang imong baby dunay face deformity. Unsa, Dok? Day, ang akong anak, Day. Doon na dyo'y deformity ang naong. Sakit kang pamalandungon, nga mao ni nahitabo sa among anak. Nakaanak na tuod mi pero dili subnormal ang iyang pagkatao.
Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nganong nahitabo man ni sa among anak? Tungod ka niya itong pag-eclipse nga migawas ko? Tinuod ba nga makaapekto ang eclipse sa mga maptos? Ikaduhang pangutana, diligid kaayo kumutuo sa mga katiguangan, pero tungod ani, naguol kay ko og nagmahay. Naguol mi sa kumbana nga malahi ang among anak sa mga normal nga bata. Kung dili man tinuod nga makaapekto ang eclipse sa maptos, posible ka ha, nga na-stress ko atong panahona, katong giingnan ko sa akong mama, nga basig dili normal ang bata inigawas niya, maong magyud ni resulta paggawas. Ikatulong pangutana, kung wa man ni basihanan ang tanan, unsa man gyud posibleng hinungdan nga naamay deformity ang naong sa akong anak. Pulos man unta puno sa nutrisyon ng akong gipangkaon sa dihang nagmabdos ko. Doon na kay bitamina nga kuwang nako. Ikaupat to katapusan. Kung ipaopera ko ning akong anak, mga pila kay magasto. Doon na ba'y funding ang gobyerno para ana? Asa man tamahimong makapangayo og tabang? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Sunshine. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Anay na sab ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga gratitude turns what we have into abundance. According to Father Aloy ni. So, kung sa may mga blessings nga nadawat nato, magpasalamat ha. Di kay magpahambog-hambog kami. Lucky mo ko. Maong na-achieve na ko ning mga butanga. Pasalamat. Kay kung magpasalamat ha, may giingon ni Father Aloy nga abundance will come in, will improve, no? So, mao na. Simple, thank you. Naay mga dili mag-comment og negative kung naay madawat nga mga regalo pananglitan. Alright, so ngatong magtatampo karong adlaw si Sunshine, 33 years old, taga Cebu City. Punto medical, kabayan kini siya ang firstborn nga bata, no? Pediatrician gid ang concern ani, no? Cebu City, musta naman si Brother Nerio Abela, ha? Diya sa Sunok lahog kay Manong Bert Abela. Musta naman mga Pinida family dia sa Cebu nga. Mga isa pa man to ako makaila Cebu nga nawa man tong gisurat ninyo dia sa 7-Eleven Ako lang tong pagitaon, no. Og dia sa Minglanilla daghang kay tag mga kaila dia. Musta naman dia ay si Catherine Rusa. Dia sa si Juanito Amaya dia sa Lahog. May kay mo tukar des Juanito. Amug si Pipi Imperio. Atang ninduta ni si Pipi Imperio mo tugtog nang iyang keyboard. Kanta may gabi ni Pipi. Dito sa Haya sa member ka pamilya nga ng taliwan na, no. So may kay ni si Pipi mo kanta. Alright, so going back to our sender, unang pangutana. Nganong netabo man ni sa akong anak tungod kaha ni atong pag-eclipse? Tan-aw ko no siya eclipse itong nagnabdo siya sa iyang anak. Mao nga siya to na ay mga deformities. Tinuod ba nga makaapekto ang eclipse sa mga nabdos? A little backgrounder, no, kining eclipse man god malagi ng mga adlaw, buwan, so kuan ni siya kung mabarahan, mag-align ang adlaw, ang earth ug buwan mo na mag-eclipse, no. Kung nahibalan duha ni ka klase, nay solar ug nay lunar. Ang solar kung ang buwan mulabang between sa adlaw ug ang anang
Earth. Ang lunar, kung ang Earth mulabang between sa adlaw ug sa buwan. So mao na ang duha ka klaseng eclipse, no? Ba yung mga eclipse hitabo ni sa ato? Nagituhuan nga kung mututok kuno kaning eclipse, makadaot kuno ni kay na kuno radiation, mo po'y ingon nila. Para safety, dili lang gyud ka mututok directly sa solar eclipse pananglitan without proper protection sa imong mata. So mao na. So mag-align gani ning adlaw, buwan ug earth mao nang naay eclipse, no? The most recent na tong eclipse, partial eclipse to natong September last year, no? Og gituhuan nga karong Agosto na nasa laing eclipse karong Agosto karong tuiga, no? So makaapekta ni siya sa humans. Gituhuan nga maka-cause na siya retinal damage, no? So kanang retina mo na part sa atong mata nga kung ma-damage, posible kang di na makakita. So maka-cause na siya panic attack, anxiety, o other forms of mental problem, no? So ako malikon kung na nga eclipse, ayaw na lang diretsog tutok kay gituhuan nga naani siya radiation effect, especially sa mata. Adto sa imong bata, maglisod kog connect, pero kung buntis ka atong nagsigag tutok-tutok sa eclipse, there could be possible radiation effect, no? Ako lang pong bana-bana, di ko sure, ana. Sunod nga concern, dili gyud kaayo ko motuo sa mga katigwangan, pero tungod ani, nagguol kaayo ko og nagmahay. Naguol mis akong bana nga nalahi ang among anak sa mga normal nga bata. Kung dili man tinuod nga makaapekto ang eclipse sa mabdos, posible kaha nga na-stress ko atong panahona, katong giingnan ko ang akong mama nga basin dili normal ang bata, inigawas niya maogyod ni resulta paggawas niya. So there are many reasons of mga congenital problems, no? So kung para nga ma-safety, no? Cebu City naman na siya, Sunshine. Pakita ko na yung usa ka developmental pediatrician. Bisag pediatrician in general, para ma-assess ang imong bata. May mga congenital defect, mga autistic, mental problem. So, ma-assess na o ma-diagnose ang matagaan o sakto nga tambal, mga vitamins pa ron, no? Itong eclipse, di po ko sure, basta kaysa akong naibalaan mo, emit ko ni radiation. Sunod nga pangutana, kung wala man ni basihan tanan, unsa man gay posibleng hinungdan nga naa may deformity ang naong sa akong anak. Kulos man unta puno sa nutrition ang gipakaon sa diyang nabdos pa ko. Duna kay vitamina nga kuwang nako, posible, no? Og what about the immunization nimo, pagpaprenatal nimo? Immunization sa bata, pagkatao. So these are factors to be considered. Kung naagyo po'y inborn error of metabolism, daghan kaayo ni, no? So dili lang kay nintanaw kag eclipse, posibleng hinungdan nga nung nayo deformity ang naong sa imong bata. Go and see a pediatrician para ma-assess ang sitwasyon, matagaan og saktong pagtagad kay maglisod man po kog tagna lang resan siya, hindi ko kakita sa imong bata. Okay? Sunod nga concern, kung ipaoperahan ko ni nga akong anak, mga pila po ka, magdepende. Kung unsay klase nga doktor ang maopera, pribado ba o publiko ba nga doktor, government doctor, doon na ba'y funding ang gobyerno para anak? No, you can go and ask help from our DSWD. Asa mami pwedeng mangayo og tabang. Go and see ang DSWD o mga government hospitals, na sila mga malasakit program, ug every now and then ay mga medical missions nga maka-assess ang imong bata. Before ming mga doktor mo tambal sa whatever sakit sa among pasyente, ang pasyente i-properly diagnose pagyud. Kay mag-guided me unsa may mga pamaagi sa pagsulbad sa problema. Alright, so now takasabot ka, Sunshine, sa imong sa akong itambag nimo, no? Ug ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa among RMN program. Number 1 radio drama program nationwide. Bugiro kay ko, no?
Pero tinuod man na. Di man na hambugiro ka ng hambug ko no kung di tinuod. Okay? So, Dr. Rene Obra with Dr. Eileen Batan, magkita lagi may gigayon nga makatubag sa inyong mga medical o legal problems. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tataka man. Daghang salamat o maayo.